Unsa man ka? Ito man yung sinuktok man. Nakuyawan ko nimo, pastilan. Nag-uulta ka. Stricto kay amahan atong dito yung musikahan na to. Kana, sayon ba kayo na? Ato ng kawaton. Kay stricto man nga mahal na. Di, kawaton na. Bitawa, Ato na to. murag maay kay plano ba? Maay kay plano. Wala, doon ta na kayo. Basta striktong amahan, angay kawaton anak mo niya. Guwapaw ng anak. Bitaw pre, tuyugan ko nimo. Iganti ka. Mayroon ba gwapo ka mahan? Magalit po. Ito ginawa pa stricto pa kayo. So, karon tuyugan ko nimo. Iganti ka. Pero magbantay kita. Magbantay ka kay. Wala kayang paparang? Pero wala kayang tapa na ko niya. Ikay sundang gabay gihapon. Magalit. Sige. Mo anak tata. Aw. Tara, tungo to. Ano? Maunay, basta stricto man. Perlu dah bergula. Nak bikin nama balance tahan. Betul betul. Apa namanya? Apa? Kenapa kena ngamanya? Magana? Mau na ni ron. Ini maginang tanon yun. Ibig ba kang budanan di sa kantos kita ni. Ayo suprayon ng pagduda ko. Ayo sa kay nagaduda ko. Ano ni? Matay, last na ginag na. Hindi niya lang. Yung puti. Bukan ka. Nangamadya. Tay man. Ate, dili lagi tayo na. Tay. Basta dili lagi tay. Tay lagi ni. Tay oo. Tay. Ako din itong kinabuyan eh. Lang. Ito ko ta sa mandula tapos balay nila. Tay siya. Tahan jud. Na. Basta strictong amahan, malibang ang dolo ni balay, pas bilang kinabuyan eh. Mao na ni. Tara, paspasan na to. Matay. Ano ba? Ito ta. Wala na ma'am. Ngayon lang. Ay, pagsaba. Pero wala ra. Wala ra iro. Wala ra kang ngaran ra. Ay. Ito. Sak ka. Kung baunon kay ko kay. Iubod ako. Kabalo ba ka na? Sawan na lang. Yung sa to. Ayaw ni mo. Ani na lang. Murag wala gid siya. Pero yung dalaga magnarya na sa layo. Sige. Ani na lang magpabilin ka dire. Akong kuhaon. Tugay Kung rin. bantay sa amahan. Diba sig mo kanita tog lusot amahan ron na. Bagong gabaid ug sundang to. Na. Sayo. Dili lang kahulat. Ako tuon ron. Promise. Akong dalon. Kanaging madala gini mo. Kuya, kay mahod ka ako eh. Ang butang. Ano lang ay kasama sa info. Pwede ko kani kay ano, mauli-uling sa tatang ron. Uy! Ay! Hala! Nausa ba imong nawaw? Pero ni maho magdai ron. Asa man ta? Ako ko nimo dalon. Kuitas balay. Dili ko. Kuitas balay. Dili. Dili ka pagrabe gid stricto nang ko. Taira na. Ay na. Basta baho kayo dyan, baho kayo. Pinampusan Kuya. eh. Hindi ko mukuyog. Agay. Pa! Tapang pa! Tapang pa! Agay, tabano naman guro ko ni pa. Dili ka. Bakit nagtayo ba? Uli na lang koy.